Wala kay Bible? Diary. Pangitaan niya ang panultihon. English. At ano, Bisaya. Kaya wala mo ko nag-Bisaya lang. Panultihon, Kapitulo 17, versikulo 3. Proverbs. Panultihon. Okay. Anak, paling mo lang magbasa kay anong chapter 17. Versikulo 3. Sige mo din na. Sama nga ang bulawan o ang plauta o tunawon sa kalayo. Ang kasing-kasing sa tao, sulayan usap sa Ginoo. Okay, salamat sa Ginoo. Mag-isgot ko karon o kanabang kasing-kasing. So, gikaimon ko na sa Amerika, usaraman, hard. Pag-abot sa Manila, usara gyapon, puso. Pero pag-abot din sa Mindanao, naduha na. Kasing-kasing. Hallelujah. Naduha na. So, ang kasing-kasing sa tao, ipadayag diha nga tunawon sa Dios. Sama no sa kanabang bulawan, plata nga tunawon siya sa kalayo. So, kanang bulawan kanang bar. So, tunawon mi gina. O paaging kalayo dayon ulbahon sa unsay nindot nga porma nga mahimo dayon nga idayat-dayan sa tao. Pormahon siya, sumala gyud sa kanang nindot kayo nga pagkapurma. Diba? Namo nang naay singsing, naay pusilas, naay kwintas, o mahimo dayon siya nga idayat-dayan sa tao. So gipurma siya, sumala gyud sa kanang ihang kadindot. Hallelujah. So mo ni siya ang ipasabot diha ato pa ning una-unaon mahitungod sa kanabang butang na ito nga sambingay. Ang atong kasing-kasing tinuod na magiging siya. Tinuod na magiging atong kasing-kasing. Pero ang atong kasing-kasing naagin siya diferensya. Naagin siya diferensya, di ba? Isa may ingon nga perfiko. Eh kung perfect ka, Ginoo na ka. Kaya ang Ginoo may perfect. Perfect ko sa exam, So, pastor. kita, tao man ta, so di kita perfect. Muna ang kasing-kasing sa tao, naging diferensya. Kung mao na hinungdan nga gipasabot sa Ginoo nga kasing-kasing sa tao, tunawon yun siya. Diba? Tunawon. Hallelujah. Daw sama sa gold. Hallelujah. Nga sama sa bulawan. Nga tunawon man ni siya. Aron nga manindot kaayo ang iyang porma. Muna diya nga pormahon siya, sumala yun no, sa unsay gi-design no, sa Ginoo nga gusto niya nga mahitabo sa tao. Nga mo resulta gayon kini nga gikan sa sulod sa iyang kasing-kasing. Hallelujah, di ba? Aron usa may tuyo. Aron nga maggamit sumala yun sa tuyo sa Ginoo. Hallelujah. So, okay? Kung diri sa panultihon, 21, 1. Sige, ino din na. Panultihon, 21, versikulo 1. Hallelujah. Malahon sa Ginoo ang hunahuna sa usa ka hari. Sama sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapat. Usa na siya, 21? Panultihon, 21? Panultihon, 21. Oo, panultihon, 21. Uno. Ano? Malahon sa Ginoo ang hunahuna sa usa ka hari. Sama sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapat. Wala siya? Yes. 21 magka. Basig 1, 21. Kato bang ang Diyos wala siya nagtanaw sa gibuhat sa tao unsay maayo. Kung dili, ang gitanaw sa Dios ang iyahang kasing-kasing, ang iyahang motibo.
Sa ato pa di ay, ang Dios nagtanaw pa siya sa labaw pa nga atong gibuhat sulod sa atong kasing-kasing. So dili nato ikagarantiyan kung ang atong gibuhat nindot kay dili na mao ang basihanan sa Ginoo na naghimo kang nindot o dili ang gibasihan sa Ginoo. Sumala kung unsay daa sa sulod sa imong kasing-kasing. Hallelujah. O kana nga importante kayo nga himuon gayud sa Dios nga ang atong kasing-kasing tunawon. Hallelujah. So na ako'y mga punto dinhi, mga punto naghisgot sa kasing-kasing nga natunaw na sa Ginoo. Naghisgot sa kasing-kasing nga gipurma na sa Ginoo. Hallelujah. Okay? Hallelujah. Okay? Amo na. Oh. Sige. Okay. Okay, paminaw mo. Kaya aron nga dili masayang among isulti. Okay. So, naay mga punto dinhi nga among isgutan kay pulong ra magid ang atong pagkaon, di ba? Pulong sa Ginoo magbalik-balik magid na siya. Antod nga di ka mausap. Kung mausap ka na, dili na siya mobalik. So, mao na nga mga punto dinhi sa kasing-kasing nga gipurma o gitunaw na sa Ginoo. Diri sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, 9 ug 10. So, basa. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, 9 ug 10. Una nga punto. 9. 12:9. Oh, dahil 10. Apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya kay sa imong kaluyag makita sa himpit ang akong gahom. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kaluyahon aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Jis, tungod ni Kristo gikalipay ko ang mga kahuyang, mga na mastamas, mga kalisdanan, mga pag-antos o mga kakulian kay kung huyang ako nig-unon hinuon ako. Okay. Okay kung basahon diya, si Pablo nagsulti na siya diya. Si Pablo sa katao nga kanabang gipurma gyud pag-ayo ang iyang kasing-kasing. Mao na nga may resulta na nga misulti siya taliwala sa dili maayo nga iyang giagian. Wa gyud siya maunsa. Tungod kay naa siya kalipay. Amen. Amen. Una, no, ang kasing-kasing nga gitunaw sa Ginoo, gihulmas Ginoo kasing-kasing nga malipayon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lindot kay na nga ang nasa sa imong sulod, no? Ang kalipay nga gikan sa Ginoo. Atong hinumduman nga ang atong kasing-kasing gitagaan yun og personal nga kalipay. Nga gikan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kita gani ang atong kalipay usahay na namin makadawata, natay kwarta. Di ba? Pero dili na mao mga resulta lang kana. Di ba? Ang armas gyud nato nga gihatag sa Ginoo. Nga taliwala nga ingon si Pablo, grabe na ang iyang kalisod pero nagkalipay sa Ginoo. So muna nga kita nga mga alagad sa Ginoo, dili ta dali maunsa. Sa kalipay nga gibutang sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Tungod kay ngano natay kalipay, naangko nato ni tungod sa tinud-anay nato nga relasyon sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tinud-anay nga relasyon sa Ginoo nga naman. Relasyon nga mohatod kanato sa kaminyoon sa Dios. Kay engage biya ta sa Ginoo. Di ba? Kita ang pangasaunon sa Ginoo. Amen. Una nga kung ang tao walay relasyon sa Ginoo, wala siya tinud-anay nga kalipay. Ang iyang kalipay naara sa mga bubah sa kalibutan. Dili ni makita pero salamat nga kita. Amen. Ang atong kalipay gikan sa Ginoo. O ni siya mohatod kanato nga makabarog yun ta nga malipayon
nga salamat sa Ginoo. Hallelujah. Mga tao nga pila ka milyon nga matingalatang anong butas sila sa Ginoo. Anong butas sila sa Ginoo. Tungkol kay wa sa relasyon sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Mo na hinungdan nga resulta sa tao nga gitunaw sa Ginoo, hulmas Ginoo ang iyang kasing-kasing, malipayon ang iyang kinabuhi diya sa Ginoo. Amen. Wala ang kita nga mga alagad sa Ginoo. Hallelujah. Naigasa na to nga moatiman tag mga tao. Amen. Diba? Ang pastor, ang gasa na moatiman og mga tao. Shepherd good. Moatiman. Hallelujah. Kanang wali, kanang mag-istorya ta. Gamay ra nga porsyento nga hitungod sa gasa nga gihatag nato sa pagpamastor. Hallelujah. Pwede ra ang evangelist nga makawali siya sa bisan unsa nga iyang iwali. Pero kung wala siya gasa sa pagkapastor, di siya kakabalo mo atiman sa mga tao. Gasa wala ni siya sa gieskwelahan. So mo na kita nga mga alagad sa Ginoo. Sa diha naatay kalipay, malipayon nato kasing-kasing, makahimo kita sa pagpangalagad sa mga tao nga malipayon, taliwala nga bisan tan-aw nato wa tay lingod tungod kay nakalipay ta nga moatiman sa mga tao nga nailalom sa atong kinabuhi. Hallelujah. Sirkus mo mamino? Okay, serious ka mo kay istorya. Dayon, malipayon nga mo alagad ang hinungdan ini kining atong relasyon yun sa Ginoo. Hallelujah. So, muna nga una kasing-kasing nga malipayon kanang mo na say itunaw hulmas Ginoo. Ako kasing-kasing salamat sa Ginoo. Kay wala nagtan-aw ang Dios kung unsa nakabisig kung sa kanino atong gibuhat. Ang nagtan-aw si Ginoo sulamala sa motibo sa imong kasing-kasing. Sumala sa dagan sa imong kasing-kasing. Muna nga hulmahon yun sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Aron na imong nindot kayo. Hallelujah. Ang motibo sa imong kasing-kasing nga magakalipay diya sa Ginoo. Ikadua, sa 1 Juan Kapitulo 3, 19-21, kung si Istyuga pa, versikulo muta, Juan Laway. 1 Juan 1 Juan Kapitulo 3, 19-21. Sige, ingon din na. Hangtod sa 21, Okay. 19-21. 19, Kuha 1 Juan 3. 1 Juan 3:19. Pinaagi niini mailan nato nga kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita atubangan sa Dios. 20. Sa diyang sudyaan kita sa atong konsensya kay ang Dios labaw pa kay sa atong konsensya ug nasayod siya sa tanan. 21. Busa mga igsuon kung wala magsudya kanato ang atong konsensya may kaisog kita nga moatubang sa Dios. Hanggang asa, Pastor? Okay, 21. Oras to siguro. 21. Okay. So, ang ikaduha, kasing-kasing nga mubadlong nato. Hallelujah. Ang konsensya, nagagikan magina sa atong unang-una. Matod pa nila, kung ang imong unang-una, likon, dili, madali, matarong ang imong kasing-kasing. Kung ang imong unang-una, likon. Ang konsensya, nagagikan ni sa atong unang-una, tungkol ni siya sa atong bago nga pagkatao. Hallelujah. Muipikto ni sulod sa atong kasing-kasing. Muna nga ang atong kasing-kasing sa diha nga naara sa atong una-una, naanay konsensya, ang atong kasing-kasing dili, dali-dali, matandog. Hallelujah. Amen. Amen. Dili, dali-dali, matandog. Kung kini siya, mubadlong pag yun, usod niya. Sa matag usa ka nato, pinaagi sa atong konsensya. Hallelujah. Aron mahimo kita maisugon kaayo nga moatubang sa pagpangalagad sa Ginoo.
Amen. Kaya dining atong kahimtang ingon nga itawag si Ginoo nga pastor kinahanglan isog. Dili talawan. Amen. Tanag yung mubarog yun. Tanaw si Pedro nga ingon siya nga magdadaan ka muna sa ibabaw na aking bangkay ayaw kanila mapatay. Pero kapila ni ilimod. Diba? Kapila ni ilimod. Tungod kay si kahadlok. Wala si kaisog. Pero siya sa diyang nabutangan sa konsensya, sa diyang pag-abot sa buhat, nag-born agad siya. Naisog na aya kasing-kasing nga mubatlong, kasing-kasing nga mutultol, mugiya sa pagsulong sa pagpangalagad sa Ginoo. Lingon. Kaya kung pastor ka, unya dahil huyang ka, wala nga, dili muluwag ang imong kasing-kasing, kung dili mo hubag na hinong. Nadaot na hinong kasing-kasing. Dili gusto sa Ginoo nga muhubag atong kasing-kasing. Ang gusto sa Ginoo nga muluag pag-ayo ang atong kasing-kasing. Amen. Tungod kay sa diyang muluag ni pag-ayo sa diyang asnang tas pagngalagan sa Ginoo. Naay daghang mga tao ipasulod. Ilalong sa atong pagdumala. Amen. May isugod. Hallelujah. Sa Santiago 1:2-4, wala siya aging pagsulay, di ba? Mao nang gitugutan sa Dios nga adunay pagsulay og mga tentasyon. Hallelujah. Kano gitugutan niya? Tungod kay kabalo siya nga naay mubatlong nato. Dili kasing-kasing nga mubatlong. Hallelujah. Muna ginatugutan niya. Kaya kanan ginatugod pero dili na gikas Ginoo. Ang uban kay ang tanan kuno daw tan maayo gikas Ginoo. Dili, mutugod lang ang Ginoo. Muna gikaingon ako unsa may kalainan sa pagsulay ug ang tentasyon. Hallelujah. Unsay kalainan sa pagsulay ug tentasyon? Puro na siya mga ngilgig kung imo nang agian. Pero kung isog ang imong kasing-kasing, naay mga pagbarog nga mupadlong, mutudlong, muasta. Tungod sa imong konsensya, tungod sa imong pagkatao nga naa imong gipuy-an sa sulod. Dili ang unod, ligon. Ang pagsulay pait, pero ang tentasyon tamis. Walang daghang kay mabiktima sa tentasyon. Tamis. Walang daghang kay mga tao karon nga takas kay sugar. Ay, wala dapat kung hindi mo na maulayo ka man na. Hallelujah. Wala man na siya, extra naman na siya mga pulong. Hallelujah, di ba? Mga pagsulay, mga tentasyon, mao na nga kita makalahutay ngayon. Hallelujah, amen. Tungod kay ligon ta. Amen. Tungod kay ang kasing-kasing mo ni siya ang munipinsa. Hallelujah. So na nga, ingon po diha nga diha sa 1:12 mahimong tang bulahan sa dihang muda ugta sa tanang klase ng mga pagsulay. Himuon tang bulahan. Hallelujah. Amen. Muna nga uban ay mga biktima nini sa ilahang pagpangalagan sa Ginoo usahay. Pili sila. Tungod kay dili pa man kabalo mo badlong ang ilahang kasing-kasing. Dili pa kabalo mo badlong. Amen. So muna siya ang ikaduha nga kasing-kasing nga gitunaw sa Ginoo. Hallelujah. Ihulmas Ginoo. Ikatulo. Ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 3:5. Hallelujah. Ikaduhang Tesalonika 3:5. Sige, ingon din na. Tugit lang po, sir. Nangita pa. Tesalonika. Hindi na po makita. Okay. First Thessalonica Kapitulo 3:5. 3:5. Ikaduha? O first? Ikaduha, Tesalonika. Ikatulo ni siya. Ikaduha, Thessalonica 3:5. Sige, ingon din ha. Hinaot unta nga ang Ginoo
pagtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios o ngadto usab sa pagkamainantuson nga gihatag ni Kristo. Okay. Ang katulo, haleluya, sa kasing-kasing nga gihulma sa Ginoo, gitunaw sa Ginoo, kasing-kasing nga giniyahan kayo sa gugma sa Ginoo. Haleluya. Giniyahan sa gugma sa Ginoo. Ang kasing-kasing nga gitunaw sa Ginoo. Haleluya. Kasing-kasing nga gipuno sa gugma sa Dios. Kasing-kasing nga giharian sa gugma sa Ginoo. Amen. Ang sultana sa diyang giharian ka sa gugma sa Ginoo, giniyahan sa gugma sa Ginoo, dili ikaw ang nagdala sa imong paghigugma ngadto sa Ginoo. Kundi gidala ka sa gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo mo ay naggiya nimo, nagtudlo nimo. Ang gugma sa Ginoo mo ay nagkontrol ug nagdumala sa imong kinabuhi. Amen. Mo nang makahimo gayon ka sa pag-agwanta. Tanawa ra mo si Jesus tungod sa gugma sa Dios sa matag usa ka nako. Bisan unsa ka lisod ang iyang giagian. Grabe ka sakit. Pero iyang giagwanta. Bisan giunsa siya tulisok sa mga tao, gibalik siya sa mga tao, pero nagpaubos siya. Kung sa hinungdan, tungod kay ang gugma sa amahan nga na